Patay ang usa ka babaeng rider human nalatayan og truck sa Barangay Bunawan sa Davao City. Samtang duha sab ang patay ug duha ang samdan sa managlahing disgrasya sa Davao del Sur. Nakaalerto si Argil Relator. Patay ang 49 anyos nga babaeng nagmaneho og motorsiklo dihang naligsan siya sa usa ka dump truck sa daang Maharlika Highway sa Barangay Bunawan proper, Davao City, Biyernes sa hapon. Sa inisyal nga investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, gisubay sa duha ka mga sakyanan ang parehong dalan ug anaa sa inner lane ang dump truck samtang anaa sa outer lane ang motor. Nag-overtake matud pa ang motor apan naigo ang walang handlebar niini sa likod nga ligid sa truck. Nawad-an og kontrol sa iyang manibela ang rider ug nalabay siya, hinungdan nga nalatayan sa truck ang lawas niini. Nasayrang padulungay ang biktima sa selebrasyon sa birthday sa iyang uyuan, dala pa ang tarpaulin. Kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang atubangon sa truck driver. Wala na siya ipahayag. Yes, sir. Dito ang pamilya sa sa driver sa motorcycle sa biktima nga mapilot sa driver sa truck, sir. Karong adlaw, sir, ipangin nila, sir, sa audit of the prosecutors this morning. Patay sab ang tricycle driver humana banggaan sa usa ka van ang gimanehong tricycle sa National Highway sa Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur, Biyernes sa hapon. Sa investigasyon, anaa sa naglahing direksyon ang duha ka mga sakyanan dihang mitabok matud pa sa lane sa van ang tricycle, hinungdan nga nabanggaan kini. Dead on the spot ang tricycle driver, samtang ana-ana sa kustodiya sa Santa Cruz Police ang van driver alang sa tukmang disposisyon. Wala na kini mihatag og pahayag. Sa Barangay Roparan, Digos City, usa ang patay sa panagbangga sa duha ka motorsiklo Biyernes sa gabii. Sumala sa kapulisan, gilatas sa maong mga motorsiklo ang highway sa managlahing direksyon dihang nag-counterflow matud pa ang usa sa motorsiklo. Hinungdan nga may bangga kini sa laing motorsiklo sa Picas Lane. Sa kakusog sa impact, nangalabay ang mga rider sa dalan, laki pang angkas sa may banggang motor. Dead on arrival na sa ospital ang 22 anyos nga rider sa nabanggaang motor, samtang samdan ang 27 anyos nga rider ug angkas sa mibanggang motor. Parayon pang ginaimbestigahan ang maong aksidente. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.